Nitugan si Heart Evangelista nga dili makatunga ang iyang mga ginikanan sa ilang kasal ni Senador Chis Escudero karong Pebrero 15 sa sunod tuig. Sigon sa aktres nga bisan pa man og gihatag na sa iyang mga ginikanan ang ilang blessings, dili daw gihapon makatunga ang iyang parents sa iyang kasal. Mato ni Heart nga gitugtan ra ang iyang mga igsuon nga makatambong sa iyang special day. Nipresentasad ang iyang mommy nga maoy mangita sa Amerika sa iyang gamitong wedding shoes. Samtang ang iyang amahan ni hangyo nga kun mahimo magkita sila kada adlaw sa dili pa moabot ang adlaw sa iyang kasal. Nitambong sad ang mga igsuon ni Heart sa intimate dinner nga gihatag nila sa ilang bridesmaids ug groomsmen ni adtong Domingo. Si Heart ug Chis dunay 14 kaparisan sa bridesmaids ug groomsmen nga naglakip nilang Alex De Rossi, Lovie Poe, Carla Abellana, Solen Yusuf, Jenlyn Mercado ug pipila ka mga high school friends. Samtang si Mark Bautista ang mukanta inig paso ni Heart sa aisle sa iyang wedding day.